kumusta ug maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasiugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Nga diin hangtod niining mga gutloa kini nga programa nagapadayon dinhis kahanginan bisan pa sa dagkong mga kalisdanan ug kaguliyang sa kalibutan. Apan Ginoo sa gihapon ang imong pulong gawas nun nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa nga unta mahimo kini nga instrumento alang sa kaluwasan sa tanan nga nakadungog ug nakabati sa mensahe sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga ang mga nagapaminaw labi na sa mga magtotoo mabless sila. Og ang mga tao nga naa pa nagkinabuhi sa kangitngit, ikaw magadanag, magahatag, magpadala kanilag kahayag nga pinaagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagin lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa. Ato usaning ibanan og pipila ka mga text messages nga nahidangat dinhi sa atong cellphone. Okay, ato ning masahon kuya maayong gabi. Salamat in town kay si Lulo og si Lula kanunay nagyod nga maminaw sa inyuhang programa. Sila nagyod ang moingon nga hapit na baya ang oras. Nila ni Sir John ug ni Sir Libby patingugan na ang radyo kay aron kabati na pudta sa lain nga pulong sa atong makagagahom. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, salamat pud kayo. Good news good na nga naay mga tao nga bisan sa kataas na nilag panginaron pero sa gihapon ilang gikinahanglan patalinghugan ang pulong sa Dios. Ang uban masuko man hinuon mangitag rason kay langas saba di sila kakatug unya maining naay mga ingon ani. Well, ipatay basahon na kay namati mesar sa inyuhang gihisgutan kaganina sa inyuhang programa. Maayo unta gyud kung duna bagyoy maka-facilitate sa inyo nga unta mag-atubangay ba nga maghisgot sa unsa man nga nasulat sa Biblia aron gyud nga ang tao makapili og asa siya modapig. Okay, salamat kayo ni ini no. Pero ang tinuod paggasulti makakuha naman mo, makalandi naman mo, makakuha na ba mo, inta bubalansi na mo og asa gyud ang bugat
og asa gyud ang naay kamatuoran kay ato man ang gidiscuss dinhi sa kahanginan, ato manang mga gipasabot kanang mga bahina, pero og adto na pod sa uban kanang mga puntuha, lahi na pod ang ilaha pod nga mga panghuna-huna tungod kay ang kasagaran nga naa nila ang mga pagtudlo nga iya sa tao ug dili ang mga pagtudlo nga gitudlo sa Ginoo dinis Biblia. Mauna nga makakuang karaman, makatulutimbang mangyud ka. Kaysa naman nga ang labas ana mura na hinuon og nagdebate aw kung debate wa manay problema. Pero og dili man nato kuan, dili man nato mainunta masugo ang uban pod kay daghan karon sa pundok o mga tao nga naglikay mahitungod ni anang debate kay unang-una dili sila siguro nga ilang kapamatud-an ang ilang gituhuan og doktrina. Unya dili lalim nga maulawan ka atubangan sa daghan. Busa ang himuon pagpabati-bati, pagpadungog-dungog apan kutob ra gyud pud na dinha. So ang ako lang nga mamalandong na lang mo sa inyong nadungog og nabati. Unya kung pwede lang gyud gamita ang inyong duha ka mga tuhod sa pagluhod. Sa pagpangayo ba sa Ginoo, magampo mo nga Ginoo, giyahi ko sa dalan nga gusto nimo nga akong subayon diha sa pagpangalagad nimo. Kay ang Dios dili man bungol nga dili makadungog o dili makabati sa mga paghangyo kana kun ang imong Dios mao ang Dios nga gisultig pasabot o gitudlo dinhis bala ang kasulatan. Pero ang imong giila nga Dios kanang gitudlo sa mga tao nga ang Dios walay unod o walay bukog noong saon pagkadungog ana wa manay dunggan kay di mo na kabutangan og dunggan kay wa may unod og bukog. Mao na nga sayon ra na dili na lisod ang Ginoo ra gyud ang mogiya sa inyo ha. Okay niya patay basahon. Sir, sa gihapon kami nagsunod mi sa pagpaminaw aning inyong programa ug di ay akong i-great og happy listening ang ako nga apo nga si Buni nga mag-birthday siya, sir. Karong pizza 21. Advance happy birthday Bun. Hapit na gyud. Unya si Papa ug si Mama nimo nangandam na gyud sa imong birthday kay imo nang 8th birthday. Uy, dibo di ay nimo Buni. Muna nga salamat gyud kaayo. Nga naanay plano nga sa imong ginikanan nga medyo di man ka tingali gyud bungga pero sa gyapon na agyo ilang gipakita para nimo during your birthday. So advance happy birthday, no? Okay, niya patay basahon, last text ning nga akong basahon. Sir, ang amo ra gyud nga ikaingon nga kini nga programa amo ni nga gisunod pero pangutana man di ay sad ni hinuon. Okay, pulihan tanig lain. Okay, Brad John, maayong hapon sa inyo dinha. Layo pa ang oras sa inyohang programa kay mag alas 3 pa man karon. Ang ako lang nga i-text ni nga daan kay dadon sa dadon ni Mrs. ang cellphone. Unya di ko sure kung sag oras ya mabalik. Okay, salamat. Sao man nga some text missing man no? Okay mga higala, ato nalan usa ning biyaan ang pagbasa sa mga text messages. Si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila pod ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong masusi, imong malili usa dinha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki, mga pinalangga nato nga mga tigpaminaw.
atong makaigsunan o makahigalaan kutob sa naminaw karon sa programa or naabot sa ato nga broadcast karong gabihuna. So good evening ninyong tanan, maingon man sa atong tanan nga mga viewers no sa Pilipinas o sa ubang bahin sa nasod ning kalibutan nga naglantaw karong gabihuna. So subliyo na mo, welcome ang tanan. Pwede na mo makapadangat higala og mga messages nga rin namo no. Kay malipay sad mi og nay mga mensahe among madawat gikan ninyo o naba mo'y mga birthday greetings ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga higala o naba mo'y mga greetings may tungod sa anniversary or uban pang mga importanteng mga messages amo na ikalipay higala nga inyong ipadangat dinhi aron ato sanang mapadangat ngadto sa inyong mga kahigalaan. Nasaan may pangutana? Makahimo mo sa pag-send namo ni Brother John. Pili lang mo sa among mga number higala sa ako o sa iyang number. Or pwede sa mo aron padangat sa comment section na to sa Facebook mga higala. So alang sa atong mga viewers, atong mga followers, palihog atong i-like no atong nga program aron ma-updated ta permi. Anya atong i-share mahigala ngadto sa atong mga friend. Okay, di ta magdugay adto ta mga higala sa pagbasa sa mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, ato ning lantawon. Ania si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John Kuya Libby og sa makaigsunang naminaw og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya sad si Ginny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Ulan man kaayo diri sa mo. Diri bitaw murag uwan pod niya motuang pod kisdom gyud ang atong panahon. Okay, niapod si Brian Joshua Velasco. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby o Brad Isaw. Nagapaminaw mi karon sa iglesia sa Oboob. O kami nagapanghinaot nga ang maayong balita makamukuyanap pa sa tibuok kalibutan og ang mga katawhan makasabot sa tinuod nga kamatuoran. Regards ko sa akong papa si Brad Radoy Velasco og sa akong mama si Sister Sally og sa akong mga manghod nga naminaw usab karon og kang Brad Ayan Durutan nga naminaw karon sa Cebu. Salamat kuya sa pagbasa. So thank you kaayo sa Brian no. Sa imong mensaheng gipadangat. Niyasad si MG Estoy, maayong gabi Brad John o Brad Libby. Si Maki Estoy sa Bool Church, Colaba, Biliran. Okay, salamat Brother MG. Niya pod si Dongbab Ritoya. Maayong gabi ninyo dong Alexander Dihito og Dong Libby Labis. We are watching from Manga, Tuburan, Cebu. So thank you kayo Dong Bob sa imong pagpakiguban karong gabi na sa ato nga tulumanon. Salamat Dong Bob. Nung sa mana diha na naidaghang mangga na inyong gipuy-an Dong Bob na mangga naman na diha. So wag na gani diha mangga tiksimi si Brother Libby basig may lugar mi amo nang anhaon parang makakaon mi anang mangga sa inyo. Dong salamat sa bagyo dong Niya pod si Rufino Moreno nag-send pod siya mga heart og mga kamot nga nag-pray. Niya pod si Mads Lia Muniez. Mayong gabi ninyong duha og sa tanang naminaw watching in Cavite City. May gabi da Madar. No, salamat sa pag-view niya. Pangamusta kong Igso Rubilen o sa iyang pamilya. Niya said si Sudjan Hista Abalye. Good evening everyone. Happy listening Nigolita
Lucky Riling. Kini Sa po Kamansilis Oh, ni. Kamansilis. Si Ma'am Jude day ni. Ma'am Jude, may gabi inyo diha ni Sir Paul og ni Sister Villen imong mother, no? Thank you for being nice diha sa inyo tanan. Niyasad si Meliod si Lasol. Good eves kapag laom, God bless. Ano ni pag-mensahe si Madslia Muñez, klaro naman na oy, bisan pay pagmag-atubang og dili jud makadawat sa pulong sa Dios wala gihapon. Okay. Niya pod si Brother Isaw naglantaw sa ron. Good evening, brothers. Watching here in at Bihia, Naabot na Kawayan, day. Masbate. Naabot na day mo diha sa. Salamat sa Ginoo nga safety mong tanan wa maguni sila makasakay gabi sa barko dinhi sa Hagnaya Brother Libby. Ato din sila sa Kasalman, kasalman. Og wa pala gid unta mga anak pod akong misis to up gid unta karon kay usa magos ninong kay ako magud in taon na nga pag-umangkon nagikasal. Oo. Unya parte naghana nila gabi pero gabi ilang gid ko nakasure nga dili di ay kaya sa taga island shipping ang pag-accommodate sa mga pasahero diya sa Hagnaya. Maayon tatog mahuna-hunaan sa atong buotan diha pod nga mayor si Mayor Al Pistolante nga mabutangan naglain pod nga kumpanya diha kay kaluoy sa may mga importante nga mga lakaw matanggong may magani nakatambong gid sila kay kuha gid pambot gikan sa Masbate agi kuha gid dire kay ugwa awa kadaghanan wa agi makatambong ana nga kabi ilang ko nakabantay ang dili gid ni ang taga island shipping maka-accommodate sa mga pasahero diha dagan ang mga schedule mga importanteng mga lakaw nga madaot kay dili nila kaya nga maserbisyuhan ang tanang mga pasahero diha sa Hagnaya, no? Matag nailaing kompanya sa barko dinha kay aron nga kinini ang mahatagan gid og maayong serbisyo ang mga pasahero. Okay, niya po yung mensahe si MJ Stoy. Maayong gabi, Brad John o Brad Libby. Sa kanunay kami walay hunong sa pagsunod sa programa. Si Maki Istoy sa Buol Church, Colaba, Beliran. Okay, thank you kayo sa inyong pagsunod, no? MG Estoy. Niya po si Mark Christian Ferrarin Gloria. Good evening ninyo duha, Brad Alexander Dihito o Brad Libby Clavis gikan sa Kamansilis Church. Pero karon na ako sa Osamis Kalayo. On board na para Cebu. Kini si Mark Christian Ferrarin Gloria. Okay, Brother Mike, keep safe sa imuhang travel ha. Niya God bless sa imuha. Okay na po si Annalisa Lipon. Good evening sa inyo dira, Brother John o Brother Libby. Naminaw na po bidiri sa Simbuawan. God bless. So, salamat kayo, Sister Annalisa Lipon, no? Diya sa Simbuawan. Anak ni Brad Libby. Yes, anak na ni Brother Libby. Lipon. Okay, ato ning lilion makadiyot mahigala ang pikas nga screen alang sa atong mga higala nga nag-like o nag-heart, nag-love sa atong programa. Itas mga nag-like mga higala ni si Brother Ronilo Itang o niya pod si Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Okay, daday may gabi ini mo dading Mami Banje og ni Ma'am kuan kinini ang Jenny og sa usa nimo ka anak dad. Salamat ha sa inyong kabisi diha may time paghapon mo pag view sa ato nga program. God bless ninyong tanan diha. Okay na sad si Rufino Moreno, si Dudger Arayco, si Kalimaco George NG, si Mark Christian Ferrarin Gloria, Danny LP. Ano niya po si Stephen John Torida o si Jibney Jeris Malate, Miliod Silasol o si Brother Johnny Mainit.
aritas mga naglab sa ato nga program niya si Elenita Otid o niya pod si Jonel Yogo, Rosalie Tomabini, si Mervin Cuyag, Lowell Nodalo Estrira, Analisa Lipon, Oslington Jing, Jolina Rizal, Nuna Hani Monterde Punay, Abner Dualio, niyasad si Froy Alcoma, Ariel Kababan, Larry Junior Punay, Emelda Osabil Boratso, Jerry Lipon, Sudjan Hista Abali, Eljon Tonyakaw Nidja, Jenny Rama Fermin, o Isaw Diheto. So as of this time, mao ni atong mga kahigalaan nga makaisunan nga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay, ato ning tanaw balik ang pikas nga screen. Ato nakita dinhi si Brother Jerry na Ilon. Mayong gabi ninyo diha, Brother John o Brother Libby. God bless God bless sa inyong duha o God bless sa programa. God bless to all viewers o sa tanan nga mga tigpaminaw, and God bless to all SD around the world. Okay, mayong gabi nimo Brother Jerry na Ilon diha sa Punta na Ilon, Bugo City, Cebu. Okay, di ta magduga higala ato lang anaman na mugbasa ang muso dinhi karon taud-taud. Akong ihatag ang panahon ni Brother John dihito alang sa pagtagad sa pangutana karong gabiyona. Okay, dengan salamat Brother Libby. Okay, ato ning basahon ning pangutana. Sir, si Munching ni ako ning tuog yun mahitungod anang Sabat, pero wa gyud ko makatingog nga dunay akong kaila nga iyang gibasa ang Juan 5:18 nga gilapas man ni Kristo ang igpapahulay. Unsay inyong stand ni ining Juan 5:18, sir? Okay, daghang kaayong salamat no, Brother Monsing. Matod pa diri sa imong text ni tuon na gyud ka nga ang adlaw may tungod sa adlaw igpapahulay, pero wa gyud ka makatingog sa diha nga ang imong higala gibasahan ka sa Juan 5:18 nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Ang pangutana nimo unsay inyong stand mahitungod ni ini, sir? Okay, Brother Munsing, ang tinuod nga pagkasulti, usa sa mga imong bantayan gyud ingon ini kung unsa gyud ang paningkamot sa yawa nga ang kamatuoran i-divert diha sa panghuna-huna sa tao. Ang yawa wala gyud kaayo siya maguol nga ang tao magsimba, magampo, unya moalagad sa Ginoo. Ang iyarag yung gikagulan taliwala sa pagsimba, pagampo, pag-alagad sa Ginoo sa tao, unya naa sa iyang pagpangalagad, naa sa iyang pagsimba, naa sa iyang pagtuo, naa sa iyang pagampo ang pagsunod sa kasuguan. Maugid na ang butang dili madawat sa yawa. Kanang pagsimba, pagtuo, pag-alagad, okay ra na sa yawa. Ay lang gig sunda ang sugo sa Ginoo. Munang kining kamatuoran gidivert ni siya. Daghan sa mga pundok o mga tao nga nagagunit ni ining Juan 5:18 sa ila lagi nga pagpamatuod nga wa na ang adlaw nga igpapahulay. Dili na ang tao mosunod ni ana kay si Kristo gani naglapas man sa adlaw nga igpapahulay. So ang imong pangutana unsay among stand niining Juan 5:18? Well, Brother Munjing, ato nga klaruhon niha, hinumdumi nga kining adlaw nga igpapahulay ikaupat ni nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan nimo na ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo ang adlaw nga igpapahulay.
Karon, kung atong tan-awon sumala sa Deuteronomio 4:13 nagsulti nga matud pa og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan pa ang napulo kasugo. Tandaan ta na napulo kasugo. Din sa Deuteronomio 4:2 nagingon nga dili ka magdugang ug dili ka mag-iban sa akong ginasugo kaninyo. O ato nang tandaan. Karon, balikon ako ang adlaw igpapahulay ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Hatagi og pagpamalandong Brother Munching kining Santiago 2:10 nagingon kay bisan kinsa nga mga tuman sa kinatibuk-an sa kasuguan siya apan naglapas siya sa usa ka bahin ini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Atong klarohon, gilapas man kaha ni Kristo ang adlawng igpapahulay sumala sa 5:18 ang naglapas sa usa naglapas man sa tanan. Therefore imong maila nga si Kristo malinapason diay sa kasuguan. Di ba? Kay gilapas man ni tanan. Kay nga naman gilapas man ang adlaw papulay. Pero ang giingon ni Kristo sa Juan 5:17 sa Mateo 5:17-18 nagingon, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman. And this is personal confession sa atong Ginoo nga siya day wa magsupak. Wa siya naglapas kundili nagtuman. Ang gisulti niya sa 18 nga samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Karon balik ta, Brother Munching, nitungod aning 5:18 sa Juan, daghan sa mga tao ani mga Sabbath breaker nga naggunit aning bersikulo kay ilang pasanginlan nga si Kristo naglapas sa adlawng igpapahulay. Og unya kay naglapas, ang naglapas sa usa naglapas man sa tanan, unya sumala ng Juan 3:4 ang paglapas mao ang pagpakasala. Nakasala dahil si Kristo nga wala man. Pero anhi kunutan ni ini nga senaryo aber ato kuno ni ragod nga uting kayon kay maumagyud ni ang ilahagyud nga gihimo nga rason kining 5:18 og hinungdan nga dili na sila magbantay sa adlawng igpapahulay. Ang butang ragod dinhi, Brother Munching, ngano nga wa ginin nila gyud kaayo hatagi og pagsabot, wa gyud nila tugkara kining gihisgutan sa Juan 5:18 tungod manggod kay wa gyud diha sa ilang kasing-kasing ang pagsunod o ang pagtuman sa unsa man adlawng igpapahulay. Nan kay ang yawa maalamon man usa lang ang i-introduce sa yawa nga imong supakon usara amo na nga ang nagsupak gyud kadaghanan ron sa adlawng igpapahulay mga Sabbath breaker kay sila mga Sunday keeper. Kay ang naglapas usa ka bahin sa kasuguan naglapas naman sa tanan. Og nasayod si Satanas nga sa adlaw sa katapusan kining mga tawhana bisag Dios no nagampo nagsimpas Ginoo iya ra gyapon ikauban didto sa kalayo sa impyerno. Nganuman pariho ra man ni sila naglapas nagsupak sa kasuguan. Gitawag ni silang mga anak sa yawa samtang ang yawa mao ang amahan sumala sa Juan 8:44. Ang konklusyon ni ining sa dinis Biblia ni ining mga tawo nga wa na nagsunod sa kasuguan sila mga bakakon ug walay kamatuoran sumala sa gisgutan sunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nga nagingon siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Busa ang mga walay kamatuoran ug ang mga bakakon naglipan na karon midaghan misanay sa kalibutan nganuman ilang gipasipalahan ang kasuguan sa Dios. Well adto ta
niining Juan kapitulo 5 bersikulo 18 kung unsa bagyoy nagpaluyo o nakatago niini nga kamatuoran ining Juan 5:18. Ako sa aning ato ning larguhon usa pagbasa ha. Okay, niya nagingon tungod ni ining gisulti ni Jesus, misamot ang tinguha sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga patyon siya tungod kay dili lang nga gilapas niya ang kasuguan may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Akong balikon ha, kining pagkasulti kay nahibaw magyud ko makasabot mong gid mo. Naging din yo, matud pa kay dili lang nga gilapas niya ang kasuguan mahitungod sa adlaw igpapahulay. Unsay gilapas ni Kristo? Ang kasuguan mahitungod sa adlaw igpapahulay. Dili kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Akong balikan na dinhi sa Dawid og din nga salin naging din matud pa dili lang nga gilapas niya ang kasuguan may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Ang gilapas ba ni Kristo ang adlaw igpapahulay? Dili. Ang kasuguan may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Mo'y gilapas ni Kristo. Unya ipadayon ta pagbasa. Kung dili miingon pa siya nga ang Dios maugayod ang iyang amahan. Period. Nga nagakahulugan nga gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Dunay duha ka rason ngano nga buot patyon si Kristo sa mga Hudiyo tungod kay gilapas ni Kristo ang kasuguan sa adlaw nga igpapahulay. Ang gilapas ang kasuguan sa adlaw nga igpapahulay dili kay ang adlaw nga igpapahulay. O guwa niya na iya pod gitawag ang Dios ug iyang amahan nga sa ingon niya na gipanginsama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Mo ni duha ka butang nga gikaligut-gutan siya sa mga Hudiyo. Well, unsa man gyud ang senaryo niining bahina? Kining Juan 5 kung imong basahon ang tibuok nga kapitulo niini, didtoy usaba kalinaw sa tubig. Tanawa ra gud ninyo ang tibuok kapitulo. Kining linaw sa tubig gituyukan kini sa mabagang duot sa mga masakiton tungod kay dunay panahon nga ang tubig kutahon sa manulunda ug ang bisan unsa nga klase sa sakit ni anang tawanaa kung siya makauna pag-ubog sa tubig, makauna pag-ubog sa tubig, siya mamaayo. Tungod kay ang mga masakiton nagkinahanglan kaayuhan didto sila nagtapok. Ug unya nahitabo lang gyud nga si Ginoong Hesus nahiagi dinhi. Dili tungod nga ang tanang mga masakiton iyang ayuhon. Dunalay usa gyud nga napanalanginan. Din ang riko dinhi 38 na katuig nga kining tawhanaa nagmasakiton ug sulod sa taas ng panahon didto siya na lang nagpuyo. Gipangutana siya ni Ginoong Hesus, buot ka bang maayo? Ingon niya, Senyor, walay makaagak kanako sa diha nga kutaw na sa manulunda ang tubig ug sa dihang maningkamot ako sa pag-ubog adunay laing tawo nga makauna kanako. So kining porsyon na imong mahuna-huna nga ang mga tagtungod niining tawhana niining tawhana wa na naghatag og importansya siya kay wa may makaagak niya dito. Unya nay makauna kay tingali ka ang kadtong nauna dunay nag-agakay. Unya si Ginoong Hesus giayos siya. Tanaw ha sa Mateo 5:9. Dili Mateo 5:9, Juan 5:9. Unsay gisulti sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod aning tawhanaa. Nagingon siya, ari usa ko sa 5 kay aron makuha ni ang punto dinhi. May usa ka tawo didto sa 38 na katuig nagsakit. Nakita siya ni Jesus nga nagahigda didto og nahibaluan ni Jesus nga ang iyang sakit ingon ni adto kadugay. Busa miingon si Jesus kaniya, gusto mo ba nga mamaayo? Mitubag ang masakiton. Unta, sir, apan walay tao nga mudala kanako ngadto sa tubig kung tandugo na sa anghel.
Samtang nagpadulong pa lang ako sa tubig, maunahan ako kanunay sa uban. Miingon si Jesus kaniya, bangon, dad-a ang imong banig ug lakaw. Diha-diha naayo ang tao sa iyang sakit ug gidala niya ang iyang banig ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw nga igpapahulay. Timan-in ni adtong tungura sa pag-ayo ni Kristo nining tao nga 38 na katuig nagsakit, adlaw to nga igpapahulay. Ingon ni Kristo, bangon ug dad-a ang imong higdaanan. Tanawa ha? Dad-a ang imong higdaanan. Unya, sa ubang salin sa Biblia, ingon dad-a ang imong banig. Wa man tay laing higdaanan ang banig man gyud. Unya siya dad-a ang imong higdaanan. Unya, diha-diha naayo ang tao. O gidala niya ang iyahang banig ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw nga igpapahulay. So naglakaw na tong masakiton. Dala na ang iyang banig, iyang higdanan. Nangingon din busa miingon ang mga na tigdumala sa mga Hudiyo ngadto sa tao nga giayo, hoy, dili ba adlaw nga igpapahulay karon og sumala sa atong kasuguan? Tandaan ninyo ha, og sumala sa atong kasuguan. Bibalikan usa nako ni ang 18 unsay gisulti dinhi. Digingon din nga matud pa, misamot ang tinguha kadagkuan sa mga Hudiyo nga patyon siya kay dili lang gilapas niya ang kasuguan may tungod sa adlaw igpapahulay. Kan kinsang kasuguan, ang unsang kasuguan gilapas ni Kristo sa adlaw igpapahulay? Ang kasuguan sa adlaw igpapahulay mo'y gilapas ni Kristo. Karon balik ta dinhi sa Jis. Nakita sa mga Hudiyo nga kining tawanang giayo ni Jesus. Ingon na sila, hoy, dili ba adlaw nga igpapahulay karon og sumala sa atong kasuguan? Tanaw, og sumala sa atong kasuguan. Kanang adlaw igpapahulay, dili kana kasuguan sa tao, dili kana kasuguan sa mga Hudiyo, iya kana sa Dios. Kay ang adlaw igpapahulay, ikaupat na ang sugo, dias napulo kasugo, ug ang napulo kasugo, iya kana sa Dios gisulat sa duha ka papan nga bato, pinagi siyang tudlo o gihatag ngadto kang Moises. Unya nagingon siya nga, hoy, dili ba nga igpapahulay karon og sumala sa atong kasuguan, dili mahimong magtrabaho bisan sa pagdala sa imong banig. Diha sa adlaw igpapahulay, unsa nga kasuguan ang nagpaibabaw diha? Supak ang pagtrabaho nga pagdala-dalas banig, kay para nila kung nagbitbit na lang kag unsang butang imong bitbiton, nagtrabaho ka na sa adlaw ipapahulay. Balaod nis mga Hudiyo nga gitawag og misnalo nga maoy gisupak ni Kristo, pero dili ang adlaw nga igpapahulay. Karon kay ila man gyud hinuon pod nga kampihan, Brother Munching, ang mga Hudiyo, ang mga Parasiyo ilang kampihan, ang mga Hudiyo nga nakigkontra kang Kristo. Ang anuman, mga moderno gyud ni sila karong mga Hudiyo karong panahon na. Ang gilapas ni Kristo ang balaod man sa adlaw igpapahulay, dili ang adlaw nga igpapahulay mao gilapas ni Kristo. Kay ang naglapas sa usa, naglapas naman sa tanan. Unya atong tugutan apan dili lang nato uyunan nga gilapas ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Awa na nakalapas na di ay siyas tanan. Si Kristo malinapason. Ang paglapas sa sugo, mauman ang pagpakasala. Sumalas ng 1, 2, 4, 3, 4. Ang nakasa, di ay Kristo. Klaro ang Biblia nga si Kristo wa kasala. Tanaw ha? Karon ni ay akong basahon diri, Brother Monching. Sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 18 man gihapon, dinhi sa Contemporary English Bible. Ato ning tanaw no, unsay gisulti dinhi niining bersikulo ha. Para nga makuhaan magyud gihapon nato ni og pagsabot. Nagingon din niyo ang Contemporary English Bible. Now, the leaders wanted to kill Jesus for two reason. Karon ang mga pangulos mga Hudiyo nangita kang Hesus sa pagpatay sa duha ka mga rason o duha ka mga katarungan. Unsa man ni? Nagingon nini. First, ang una, he had broken the law of the Sabbath.
iyang gilapas ang balaod sa adlaw Sabado. Dili ang adlaw Sabado iyang gilapas, ang balaod ba sa adlaw Sabado mo iyang gilapas. Unya nagingod din but even worse, he had said that God was his father, which made him equal with God. Ang pinaka worse kanang murag dautan na bagyod kayo kay miingon si Kristo nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niya na gipanginsama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Mo ni duha ka rason. Pero niining usa ka rason wa ni kaayos mga Sabbath breaker susi ka ng tagaig pagtagad kini gyung paglapas nga ilang giunahuna nga gilapas ni Kristo ang adlaw nga igpapahulay. Apan ang tinuod ang gilapas ang balaod sa adlaw igpapahulay nga kanang balaura dili sa Dios kundi balaod nga iya sa mga Hudiyo. Muna nga karon ang mga Sabbath breaker mauning bersikulo ang ilang gigamit kay ila nang gikampihan pod ang mga Hudiyo nga gustong mopatay kay Kristo. O dinis the Living Bible sa the same chapter and verse dinis sa John atong basahon unsay gisulti dinhi nag-ingon dinhi sa maong bersikulo. Then the Jewish leaders were all the more eager to kill him because in addition to disobeying their Sabbath laws. Unsay gisupak ni Kristo? Because matud pang disobeying their Sabbath laws. Gisupak ni Kristo ang balaod sa adlaw nga igpapahulay. Dili kay ang igpapahulay mo gilapas na bali magno ning pagsabot sa kadaganan. So Brother Muching, salamat nga imo ning gihatag karon og imo ning gipangutana dinis kahanginan dis atong programa kay aron nga ang kadaghanan makahibalo may tungod aning mga bahina. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot may tungod aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion makadiyot niya niya ato nakita si Sonix Otsia. Shout out mga mentors John og mentor Libby watching from Bohol timbaya karon kos akong Kuya Michael Otsia to asaliti na assign layman og ako mga agaw saliti og Cebu. God bless sa inyong programa. Amen. Salamat Brother Sonix Otsia. Niya po si Ray Amon Helig. Good evening mga brother. I'm watching og shout out ko ka Papa Carding Hilig nga naminaw sa inyo karon. Salamat sa pagbasa. So may gabi Brother Carding. Niya po si Eddie Layos. Mayong gabi sa tanan nga naminaw. Niya po si Ma'am Pretty Miss Simons. So, nakikuban sa nato. O niya po si Chal Notario Aragon. Maayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. Naminaw na pod mi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Kuya. God bless sa tanan. Niya po si Pastor Jumar Compuesto. Mayong gabi watching her in Bulacau, Cebu City. So mayong gabi Pastor uban sa imong family. Salamat kaayo sa imong paglantaw sa ato nga programa dinis kahanginan. So thank you kay Pastor. Anya padayon ta si Pastor Jumar Brother John Compuesto. Pastor, salamat kay Pastor ha. Busy kay ron si Pastor Rosales po, Peter Rosales kay wa makalantaw. Maura man ni sila magkuan, maura man ni sila magpuli-puli. Magkiktan-aw sa programa kay ngubang mga pastor gud sobrang busy, wa na time pagtan-aw sa programa. Sa si Pastor Lauro na atong makita sa din sa programa. Yes, Okay, ato tahigala sa ato sa nilang pika screen ato ning tanawon.
Okay, ato ning tanaw na hidugang nag-like. Okay, niya si Phoebe Alvarado, God Binsig, niya po si Brother RG Ibanez, Flor Gino De Vera, Loida Hogado, si Ray Amon Helig. Aniya, okay, ito po yung tanaw ng uban. Arita sa mga nag-love sa itong programa. Okay, niya si Larry Punay, si Froy Alcuma, ato po nakita si Emelda Buratso, Brother Jerry Nailon, Nelson Bersero, niya po si Scout Ranger Senior. Okay, niya po si Eljon Tonyakaw Nidia. Okay, mo ni ato mga nakita, mga higala nga mga nahiduga nga nagtanaw sa ato nga programa nakig-uban karon kabihona. Okay, mo ato tas paghatag og dugang tubag. Diya pa di atong basahon niya si Flor Genove De Vera. Good evening, Brad. Shout out ko nila ni Uncle Sir GC Piña, Florida. Dok dira sa Kadwawan from Bulacau. Okay, naminaw ron sila Ma'am Flor. Okay, niya po si Sonex Otsia naa sa glossary note sa mga power New Testament about sa issue sa Juan 5:18. Small towel daw na ang gihigdaan sa masakiton nga gialsa dili na folding bed nga sama karon nga higdaanan. Okay, salamat kayo Brother Sonex sa Otsia sa imong tampo. Okay, mo ato ta higalas paghatag og tubag ang pangutana na sentro to diha Brother John sa nakasulat sa Juan 5. Yeah, sa 5:18. So, ang 18. gamay ra gud iyang pangutana unsa may inyong stand ana kay mituo naman gyud kuno siya lagi anang adlaw ng ipapahulay pero wa gid siya makatingog sa diha nga gibasahan kuno siya sa iyang amigo, iyang kaila sa Juan 5:18 nga gilapas ni Kristo ang adlaw ng ipapahulay. Mutong iya gamay ra iyang pangutana unsa may inyong stand bahin ni Inezar. Okay, salamat kayo Brad no sa imong gipadangat kini nga pangutana mo na gani mo mga gikalibgan wa kay mo katubag so padangat pa dinhi aron ato na matagaan og pagtagad no. So nadungog ninyo ang mga tubag ni Brother John. So nasabtan na to mahigala nga kining Juan 5 versikulo 18 dili ni isyu sa mga sumusunod ni Ginosos. Isyu ni adtong mga tao para siyog iskriba nga wa motuo kang Kristo nga Dios. Kay kining mga tawhana kadtong di kadawat kang Kristo nga mao ang Mesiyas, kadtong wa motuo kang Kristo nga mao na ang Mesiyas nga manis kalibutan nga manluwas. Kadtong mga tawhana ang ilang gibuhat sa una mao ang pagpangipa og sayop ni Ginosos, pagbanday ba manang himandayon kayo sila ila ganing makita medyo na ay mga nahisupak sa ilang mga balaod ila ding akusaron. So ilang nakita si Ginosos nag-ayo og masakiton adlawng ipapahulay mao man ang isyu diya nga nakaingon sila nga naglapas si Kristo sa adlawng igpapahulay sa katarungan tungod kay si Kristo nag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay. So si San Juan siya nagsuwat si San Juan gisuwat niya ang pamahayag ni adtong mga tawhana kadtong mga tao nga wa mutuo kang Kristo nga Dios nga suko gid sila samot labi na nga naingon pod si Kristo nga
ang Dios mao ang iyang amahan. Suko sila na. Di sila kadawat, mga higala. Suko sila. Gani, dini sa Juan Kapitulo 6, 30 at 33, niya kaning klasiyas mga tao, ila sang gikasukan gihapon sa Ginusos. Pag ingon gid ni Ginusos nga, ako o ang akong amahan, o sara, suko sila, nanguha sila bato kay ilang batuon siya ay sa kanang unsa may inyong basihanan nga inyo kong batuhon asa sa ako mga buhat nga inyo kong silutan sa pagbato ingon sila batuon ka na mo dili tungod sa imong mga maayong buhat tungod kay nagpakadiyos ka nagpasipala ka sa Dios nagpakadiyos ka nga tao karaman unta. So kining mga tawhana nga mga parasyog iskriba mga tao ni nang ilang pagtuo kang Kristo tao lamang dili Dios. Mo sa ni sa Juan 5:18 mo ning mga taklasihas mga tao pagkakita nila nag-ayo si Ginusos og masakiton adlong pahulay giakusar nila naglapas ka sa adlong pahulay. Pangutana, kung tinuod naglapas si Kristo, o kung tinuod tayo pasangil na naglapas si Kristo, nagpasabot nga nakasa si Ginusos. Kaysa unang Juan 3:4, ang pagpakasala, paglapas man sa sugo. Na ba tayo mabasa sa Biblia nga usa lang ka bersikulo nga mabasa nga si Kristo nakasala, si Kristo nakahimog daotan, nabay ta mabasa na naglapas na kasala si Ginusos ang mabasa ni Biblia way sala si Ginusos way nakaplagang limbong sa iyang baba may daghantag mga verse na ato makita sa Biblia way siya si Ginusos nagpasabot kay wa man siya sala dili tinuod ang ilang pasangil nga naglapas si Kristo wa makalapas Kristo nga naman paglapas din na ang pagayog masakiton para sa mga Hudyo, mga Parasiyo, paglapas na kaysa traditional law sa mga Hudyo, kanang gitawag misna mga higala. Nagibutang sa misna nga dunay 39 ka mga gidugang nila nga bugat nga tulumanon sa igpapahulay mga kahigalaan. Usa ni ana nga ilang gipakapin, gipaghibugatan nila kanang gitawag og pag-ayo og mga masakiton. Gayon diri nga kining misna mo ni gitawag traditional law of the Diyos, mga binuhat nila nga mga balaod mahigala. O niya gini nga these are the laws that say that a sick person must not be treated medically on the Sabbath. So kining balaora din kining misna mahigala niya makita mabasa nga nagsulti nga ang masakiton nga tao dili pwedeng tambalan adlong igpapahulay. Pero na sa Bible, sa ilalim na ba traditional law kanang man-made nga doktrina mahigala ba? Nakita man sa Ginos nag-ayog masakiton so parang naglapas pero sa inyo ni Kristo sa Mateo 12 sa susama nga hitabo gipangutana nga paglapas sa nakasala ba ang tao nga mag-ayog masakiton sa along pahulay? Kalapas ba? Ingon si Kristo nga wala. Ato lang tahon, wala. Nga naman, ingon si Jesus nga it is lawful. Kanang word lawful, uyon sa balaod. Na ang balaod gipapahulay pero uyon sa balaod sa adlong Sabado ang pag-ayo og masakiton kay uyon wa nasupak manghigala. So dili tinuod nga naglapas si Kristo butang-butang to sa mga kaaway ni Ginoong Hesus. Okay, ni si Ronaldo Lontabo. Good evening everyone watching from Badyang, Katayngan, Masbate, Philippines. Salamat kay Brother Ronaldo, Brother Lontabo. O ninapos Belinda Lohira, Tirana. So, wa naman tayo panahon mahigala ning abot magyod ang kinutuban ni ang atong team song sa di pa hingpit tapos Mga higala, mag-ampo kita, dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios na kastrono sa langit, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulo.